everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Gusto kang makaila kung unsaw kinsakyod ang imong inahan, Helena? Ma. Pwes, panahon na nga ako ning ihatag nimo. Unsa man ha? Ang diary ni Celes. Diary? Diary ka na sa imong inahan. Ngano nahibaw man ka nga diary ni sa akong inahan? Tungod kay kanunay nako siyang makitaan nga magdadaan ni anang baka nga murag libro. Kung mag-inusara siya dito sa sud sa prisuhan, magsigi siyang suwat diha. Gusto kang makaila kung unsa gyud ang imong inahan, di ba? Oo. Kung mauna, ako na ning itugyan nimo ang labing pililhong butang nga gihuptan sa imong inahan sa sud sa prisuhan. Ma. Nak, way na usap na to. Bisan pa man sa imong nahibawan. Ako paghihapon ang imong ikaduhang inahan. Mahal ta ka, nak. Ma. Dadasay mong paglarka ang sugilanon sa imong inahan. Maghikay na ko sa atong panihapon. Unsa man ka ang gipang suwat ni Mama Celes sa iyang diary? Kadaghang gibugkos ining iyang diary. Pasaylo ako, Celes. Pero dili na nako kapungan ang imong anak. Gusto siyang makailan nimo. Busa siya na ang tukyanan ko sa imong diary. May katungod si Helena nga makaila kung unsa ang inyong sugilanon sa kinabuhi. Celes. Nan. Naputol ko na ang tanang bukos sa diary. Unsa man ang kisawat ni Mama sa unang pahina. Ako si Celes. Si Mama Celes ko nagtag-iya ining diary. Tuig 2002. Sa lungsod sa Villanueva, unang gabiin ako sa bayi sa mga Aldimer. Og sa dihang isira ko na unta ang gate. Miabot ang akong agawang lalaki, si Alejandro Aldimer. Mitutok na ko sa Sir Alejandro. Nakita ko siya mga matang kagol. Ang iyang tinanawan ka na ako. Nagpakiluoy o mituhot kini sa kong kasing-kasing. Gusto ko siyang amaman. Gusto ko siyang kakson. Ang panahibaw ko nga ang langit o yuta dili gyud magkaabot. Busa, isuwat ko na lang sa hangin ang akong gipati alang kang Sir Alejandro. Nahigugmang akong inahal siyang agawon. Helena? Helena, anak? Ma,
Nakapalit kit ko coat para sa bugnaw. Kinahanglan do na kay duha nga mailis-ilisan kung mag-snow na sa... Oh. Helena? Unsay puti pasabutan ang maleta ni Moog? Maleta ni Celeste. Manaring, mananghid unta ko nimo. Bahin sa unsa manak. Gusto kong mahibaw sa sugilanon sa kinabuhi sa akong inahan. Gusto kong moadto sa lungsod sa Villanueva, Misamis Oriental, ma. Makunsa ka man ni anang lukara, ha? Kalayo, anak. Mao ka na ang dapit sa akong inahan, Manaring. Gusto ko makita ang dapit. Diin siya mataw, magdako, og nadaga. Helena. Manaring pasaylo ako, ma. Pero dili una ko malarga sa gawas. Maningkamot ko nga makasud ko og hospital o baka clinic dito sa Villanueva. Pero nak, huwag kay kaila dito. Tingalik maunsa ka. Wa sab ko'y kaila sa gawas sa nasod, ma. Wa ni kalainan. Dili ka na bagyot kapungan. Ma, karon lang kumuhang yun imo. Hatagi ko kikayon nga mailan ang tinuod na kong inahan. Bisan ko na. Patay na siya. Helena, anak. Ma, ayaw ka bala ka. Ikaw paghihapon ng akong mama na rin. Wa makuhaing akong pagmahal ni mo, ma. Pero, kinahanglang sulon kong kinapuhi sa akong inahan. Aron makailasab ko kung unsang akong kagikan. Pag-amping, tawag na ko permi, ha? Ayaw yun pawa og load. Ayaw ka bala ka, ma. Niara ko sa Pilipinas. Dili ko mawa. Pero asa man ka mo puyo sa Misamis? Mangitar ako dito, ma. Ayaw ka bala ka na ko. May giya ko sa kong pag-adto sa maong dapit. Kinsa? Kining diary ni Mama Celeste. Salamat kalinaw rang dagat, Ginoo. Lord, ayaw kong pasagdiining akong pagtanong sa lugar sa akong inahan. Ikaw na'y mahibawon ako. Kung unsa man ang akong madiskubrihan sa Villanueva, gusto ko makakita sa gigikanan sa akong tinuod ka inahan. Maluoy ka. Giyahi ko. Dada ako sa mga tao nga makatabang na ako. Itugyanan ako ni mo ang tanan, Ginoo. Sakit kayo nga ako na-discoveryhan, Ginoo. Gusto ko akong makabati sa tingog sa akong inahan. Pero nahibaw ko nga imposible na. Miss, kung unsa man lang naakaroon sa mga nahuna, ayaw nagbuhatan. Dako ka na sa Ginoo kung magpakamatay ka. Nagtuo ka nga maamba ko sa dagat? Kuan mo good, naghila ka. Daghan na ra ba ang mudangop sa hikog karong panahon na kung doon ay problema? Dili ko gusto malangoy sa kayo sa imperno. Busa, dili mahitabog maghikog ko. Maayo noon. Sorry nga, nakadisturbo ko nimo. Pero, mahimo mangutana? Unsa man na? Unsa may imong gihilakan? Namatay nga akong mama. Mao ba?
mga pasubo di. Salamat. Taga Villanueva ka? Dili. Mao ba? Mag-unsa man ka sa Villanueva? Mangita lang ko sa mga paryente sa akong mama. Unsa may apelyido ninyo? Magbang. Ako day sila na magbang. Ako dahil si Rolando Abad. Kuan, wa man ko'y kailang magbang sa Villanueva. Mao ba? Pero, may kaila kang mga Aldemir. Oo. Akong agawon, Aldemer man. Tinuod ka? Oo. Hardinero ko sa mga Aldemer. Mayor na si Sir Alejandro sa una. Pero karon paralyzed man siya. Excuse, ona. Ako lang tanaw na akong bag sa akong teras. Sige. Kinoo. Siya na magtubag sa akong gipangayong taon ni mo. Nga makagiyan ako paingon sa gigikanan sa akong inahan. Kung siya man Kinoo. Salamat. Daghan kayong salamat. Ginoo. Ikaw na'y bahala ni Helena. Nahibawagit ka unsa siya ka-importante nako. Uban ni siya kanunay sa iyang mga lakaw. Kiyahi siya. Protektahi siya, Ginoo. Ay naman tong diary ni Mama. Ni Ana. Uning gabiin ako sa bahay sa mga Altimer. Og sa dihang isira ko na unta ang gate. Miabot ang akong agawang lalaki. Si Alejandro Altimer. Alejandro Altimer. Siya kita nga gawa ni Mama Celes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.